The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. James 4:10 says, Humble yourselves in the sight of the Lord, and he shall lift you up. Psalms 37:4, Take delight in the Lord, and he will give you the desires of your heart. Isaiah 41:10, Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea, I will help thee, yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Galatians chapter 5, verse 22, But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith. Verse 23, meekness, temperance, against such there is no law. Ephesians chapter 6, verse 8, What is done for Christ in this life will be rewarded in the life to come. Ephesians 4:22-24, Throw off your old sinful nature and your former way of life, which is corrupted by lust and deception. Instead, let the Spirit renew your thoughts and attitudes. Put on your new nature, created to be like God, truly righteous and holy. Mark 9:23, Then Jesus said to him, If you are able, all things are possible for the one who believes. John 14:21-23, The person who has my commandments and obeys them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and will reveal myself to him. Matthew 10, verse 30, Even all the hairs on your head are numbered. Sa dili pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, kinahanglan nga atong pagpangandam sa itong kaugalingon. If you are a believer, use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique. 1 John 1:9 says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo, higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit kas paggamit niya ng imong kabubuton, paghimong desisyon to believe on the Lord Jesus Christ as your Savior. Kaya ang kaluwasan pinagi lamang faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 4:12, Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilom, magampo ta agi og pangandam sa itong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo sa makausap pa ni ining among pagtuon sa imong pulong. Our Bible study through the YouTube, ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry. Nagapasalamat kami kanimo Dios sa imong atiman kanamo sa among mga espirituhanong panginabuhi, mga
kasangkapan nga magamit aron kami makatuman sa imong plano. Pinagis pag patubo sa among kalag o pagtuon sa imong pulong kay imo man kining mando o Dios niya sa 2 Pedro 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Busa ning adlaw ubani kami, tultuli kami, giyahi kami sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlos ka matuguran. Tangtang mga babag niya sa mga nauna o Dios. Aron kami makapunting lamang sa pagtagad sa imong ikatudlo ka namo ning adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan mga suki, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Pasalamatan to ang Dios sa iyang paglugwas tong kinabuhi ning adlaw. He extended our life, an indication that His plan for our life is not yet over. Musa nining adlaw, lain usab kining adlaw sa pagsibog sa unahan sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Samtang kita nagapaabot sa Dios sa iyang pagkuha kanato, either by physical death or sa rapture, pagsakgaw. Kung unsa may muna nini, busa samtang nagapaabot pa kita nini, ang Dios nagahatag kanato nining kaygayunan sa pagpadayon sa pagtuon sa iyang pulong. Okay. Niya man kita magadupot sa atong tunanan, the doctrine of divine guidance. Ang doktrina sa Dios nun nga pag-iya, pag-agak, pagtultol kanato. Okay. Ato nang naibawaan nga ang matag usa ka tawo nga midawat na kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas, he is now called a believer. He is now kanang a born again person. Unsa pa? Siya gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios. Siya gihatagan na niya kinabuhing wala na katapusan. Siya ang iyang ngalan na isulat na dito sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out, kana ti mailhan o Dios. Kini ang iyang plano sa Dios, ti mailhan nga kini nagakalifikar na kanatong mga magtutuo sa pagpuyo uban sa Dios dito sa eternidad, dito sa langit. Okay? So mao kini ang mga nang hitabo niyadtong higayon nga kita midawat sa kaluwasan pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. O gawas niini kita nahimong personal nga mga representante sa anak sa Dios o mga embahador na kita alang ni Kristo. Busa kay mao man kini atong kahimtang gikinahanglan ang atong pagtuon sa iyang balang pulong kaya na nato makatuni ang iyang kabubuton. This is the doctrine of determining the will of God for our life sa atong kinabuhi. Bahin na sa atong pagatubang o mga suliran, mga kapitos, mga pagpiit, mga pagantos, mga pagsuway sa kinabuhi. Gikinahanglan natong pagkaton sa dugang pang mga kamatuoran nga mao una sa Dios. Isaias 55:8-9. Sumo kana ang atong tulumanon ingon nga mga anak na sa Dios. Otherwise, kung wa kita pulong sa Dios atong kalag, then gitawag kita sa pulong sa Dios diya sa Efesos 5:17 nga kita foolish. So then, do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. Mao kanang Efesos 5:17. So gikinahanglan nato ang pagkat-on sa kabubuton sa Dios o pagpadayon sa pagsibog sa unahan hangtod atong makabot sa atong ang atong common goal nga mao ang espirituhanong pagkahamtong. O agi review ana may tulo ka ang atong pag-aagian human kita naluwas, muagi kita sa atong pagkabata.
baby believer. Unya mo padayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios hangtod makasibog kita sa ikaduhang ang nga maong pagka hingkod na nga magtotoo, adolescent. Apan way undang, dili kita mo undang diha kay di man tagakabot sa ato yung main o topmost nga goal nato ng mga spiritual maturity kung muundang kita diha nga maungangang. So una pagkabata, ikaduha pagkahingkod, padayon hangtod makabot na nato ang ikatulo ug mo na kinatumyan nga ang nga atong pagkabuton ang spiritual maturity. O kanang maungangang mao na kana ang nga gitawag nato capacity stage, capacity for life, for love, for blessings, even for suffering. Na natay katakos sa kanang pahimulo sa mga kasangkapan nga gihatag kanato sa Dios. See? Ug mao kanang dapit nga atong mahimaya ang Dios. That's the very stage where we are able to glorify God. So, mao kana ang pagtuman gayud sa atong sigig ingon nga to God be the glory. Yes, God is glorified at the moment nga kita nakakabot na, nakatungtong na diha sa ang nga gitawag nato espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity. Okay? So karon nga na kita diha pananglitan, let's presume nga you are now on that stage. You are now declared a winner believer. You are now kanang living the unique, sophisticated, fabulous, fantastic spiritual life nga gitagana kana sa Dios sa tanan nga mga magtotoo. O kung balikon, kining tanan nga itong gisgutan is a mental attitude life. Kaya ang espirituhanong pagkinabuhi, usaman kini ka sistema sa pangunahuna. It is a system of thinking. It's a mental attitude life. So mo na nga, sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, pundo, ihanok, ilukop na gyud ang pulong sa Dios dinhi sa atong alimpatakan, sa atong kalag, aron kini mao ay atong magamit sa atong adlaw-adlaw pagatubang sa bisag unsang kapitos, pagpiit, pagsuway, pagantos sa kinabuhi. Mao ra na, mao kanay atong galamiton, kasangkapan. Ug wa ka lagi pagtuon sa pulong sa Dios unsa may imong gamiton. So, do not expect to become a winner believer kung mao kanay imong attitude ngadto sa pulong sa Dios. It is your attitude that determines kay duha man ka klaseng attitude, negative or positive. If you are negative, if your attitude is negative towards the Word of God, then wa kay pagsibog sa mong Kristo na kinabuhi kay wa man kay magamit. Okay? Apan kung ikaw nagasigi, nagapadayon, nagmalahutayon, nagmakugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, then mao ka na ang imo magamit. Kay mao man na ang nahog gihapon ka nagkabubuton plano tuyo sa Dios sa atong kinabuhi. You see, God's plan is the best. Only a perfect person can produce a perfect plan. Since God is perfect, His plan is perfect. Kita nimo? No, na ang iyang plano sa atong kinabuhi, hingpit, perfect. Na it's a matter of choice gihapon. Narna nimo unsay imong pilion. Magpositibo ka ba o magnegatibo? Pan kung magpositibo ka, then expect nga imong dawatonon ang mga blessings, promotion, success, unsa pa, kanang prosperity.
Mao na imong paabuton ingon nga positibo nga magtotoo. Nagmakugihon ka, nagmasubayon ka, nagmalahutayon ka sa imong spiritual momentum. Apan kung negatibo ka, wa kay gana, wa kay kaikag, wa kay kainit, wa kay tinguha sa tuon, wa kay gugma, then modayon kag kanang balibad ko na mo imbitar ni mo mag-Bible study ta, narabatay laming Bible study. Modayon kag balibad nga wa ko'y panahon na busy man ko. You see, you have wrong priority because the right scale of values nga tukma nga sibo sa plano sa Dios mao nga imong himuon nga priority ang pulong sa Dios. You see, mao na imong number 1 nga priority sa imong kinabuhi. Kini nga itong gihimo usa kini sa kanang kahigayunan. Kay grasya man kini. Naibaw na kung sabot pasabot sa pulong grasya. Liho ka ni sa Dios. Alang ka nato. Bisag di ta ngayan. Dili kita takos. Ang Dios nagapadayon sa iyang pagkamatinumanon. Sa pagsangkap ka nato. God supplies all our needs. Philippians 4:19. My God shall supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Na. So, mao kining atong gisigig hisgot ug tuon kay kining atong doktrinang giduputan mo man kini ang divine guidance. O sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, anha nato makatuni ang iyang guidance, ang iyang pag-agak, pagtultol, paggiya kanato. Mao na nga anha musamot ang atong gugma ngadto sa Dios. Kay pinagi sa atong pagtuon siyang pulong, musamot ang atong pagkasuod sa kanang sa Dios. Ang iyang kinaiya may atong gitunan. Isa kini atong pagtuon ini mga kasangkapan nga naapil ng mga kinaiya sa Dios, iyang kabubuton, iyang plano, iyang tuyo. Okay? Anha diha nato makatuni og mao magamit sa atong pag-atubang lagi sa bisang unsang circumstances kinabuhi. Og anha nimo makanang mapanag-iya o mabatunan ang pagkakontento sa imong pagkinabuhi. If you want contentment in life, there it is. Prioritize God's Word. Aron ang gugma nimo sa Dios mo samot og kaunsa. Kanang kaklaro tin-aw na sa imong kinabuhi. Naon sa mangyubot pasabot niining love of God? How do we have love for God? Unsa man nato? Unato kining hisgutan. Now, in order to love God, paminaw, aron kita makahigugma sa Dios, we must discover first who He is. Tun-an nato, mao ning atong gihimo. Tun-an nato kinsa ug unsa siya. Susihon nato o sutaon nato. Now, you are able to love God when you understand His overwhelming care and love for you. Anha na ka kanang makahigugma gyud tiunay bugos ang imong paghigugma sa diha nga ikaw makasabot na sa iyang unsa makatugkad na sa iyang hupong nga pagtagad og gugma nganha kanimo. Kasabot ka? Now, ang iyang kanang pag-amuma o gugma alang kanimo. I'm talking about God's care and love for you, fellow believer. Number 1,
I hope you write this down. Kung na kay papel diha o notebook, sumat kini. God's care and love for you, number 1. Gisangkapan ka og kaluwasan. He provided salvation for you. Mo ni nag-una. Ikaduha, He provided the Lord Jesus Christ as the substitute for you. Iyang gisangkapan ka. Pinagi siyang bugtong anak nga mao'y puli. Alang kanimo imbis ikaw mo ilansang dito sa krus tungod sa utang nato nga sala. Si Ginoong Kristo may puli. Mo na ikaduha. Pagpakita sa iyang pag-amuma o paghigugma kanato. Ikatulo, He provided Bible doctrine for you. Nagasangkap ang Dios o pulong sa Dios alang kanimo. Ikaupat, He provided blessings of your spiritual life. Nagasangkap ang Dios og mga panalangin alang sa imong espirituanong pagkinabuhi. Ikalima, He provided eternity for you. Na, pagsangkap ni sa Dios, pag-amuma kini sa Dios, tungod sa iyang gugma, alang kanimo. That's love and care. Kasabot ka. Mao kaniyang pag-amuma o paghigugma sa Dios kanato. Mao kanay gugma o pag-amuma. Okay? And you are to respond. Kinahanglan ka kita mo tubag. Na ay reciprocity. See? Basla na to ang Dios. Tubago na to ang iyang pag-amuma o paghigugma ka na to. Pinaagi sa unsa? Pinaagi sa atong kanang tamod, pagtahod with respect. Okay? Pinaagi sa atong pagtahod kaniya. Ikaduha, with admiration, uban sa atong pagtamod. I think synonym ra ning pagtahod o pagtamod. O ang ikatulo, with reverence. Kini mga synonym nila uban sa imong pagtahod. So, sa in English, God gayong ganig, you are to respond sa iyang gugma o pag-amuma pinaagi sa imong pagtahod kaniya. Mao ni una, ikaduha, uban sa imong pagtamod kaniya. O ikatulo, uban sa imong pagtahod. Respeto ba? Now, kining maong gugma, nagadasig kanimo for what? For what? Sa unsamang katarungan. Well, aron sa pagpahiluna to conform to the object of your admiration and reverence. Ti unay og timos nga pagsalig. Then, maangko na nimo, you gain absolute confidence. Ti unay timos nga pagsalig ngadto sa Dios. On God's ability to care for you and to support you. Okay? This supports and sustains momentum. Pinaagi sa paggamit sa doktrina nga naa sa atong kalag. In short, we love God when our soul is inculcated with doctrine. Anha na nato maunsa, mahigugma sa Tinoo, tiunay o bugos nga pahigugma ang Dios sa diha nga na unsa, nalukop na napuno na sa doktrina ang atong kalag. And this, kining paagiha, you apply that doctrine in your life. Now, diyan sa 1 Corinto 2:10 ngadto 16, kining mao mga bersikulo, this stress the work of the Holy Spirit. Okay? Nagpadayang kini sa lihok, funksyon sa Espiritu Santo, ug ang paagi sa gitawag nato og grace apparatus for perception, gap, for kaning initial ni gap. So,
Now, kining mga bersikulohan nga itong isgutan, 1 Corinthians 2:10-16, this stress the work of the Holy Spirit and the mechanics of God in revealing the wisdom of God to us. Sa iyang pagpadayag, sa iyang kanang kaalam sa Dios, nganhi ka nato. Diya sa versikulo 10 nini nagaingon, for to us God revealed them through the Spirit, for the Spirit searcheth the deep things the eye has not seen, ears had not heard. Kani naghisgot ni mga dili magtotoo. Now, okay, ato ragong lakbitan gamay ning bahin sa doktrina sa eternal security. Okay? Unsa ning eternal security? Imong pagkasiguro hangtod. I think that's the right Visayan translation. Mudawat ka ba niya na? Eternal security. Pagkasiguro sa hangtod. Eternal security. Okay? Now, unas tanan, ang Diyos wa na'y pagkausab. Gusto? Usas mga kinayan sa Diyos, nga dili na siya mausab. He is immutable. He does not change. He is the same yesterday, today, and forever. Okay. Ang Diyos nga dili na mausab, dili na mausab, dili niya kanang matangtang o makancel ang katluag siyam ka mga absolutes nga iyang gihatag sa matag magtotoo at the moment of salvation. Remember, God gives 39 absolutes to a person who believes in Christ. At the moment of salvation, He is incapable, ang Diyos, dili makaako sa pag-unsa kanang bawi niya ng 39 absolutes without violating His own essence. I repeat, He is incapable of taking them away without violating His own essence. Kana mo'y pagpasabot nato sa irrevocable absolutes. That is what it means. Now, niining katluan og siyam, 39 absolutes, usa niini maong eternal life. Eternal life. Kinabuhing dayon. Eternal life is imputed to us at salvation. Nainomdom ka ba? Diha. Pag himog yun mong desisyon nga mo tuo ka kang Hesus Kristo, hatagan ka diha. Right there. And then, eternal life is imputed to you at salvation. Di na matangtang. Okay? Eternal life. Okay, no. Sa gisulti sa John 3:36, he who believes in the Son has life. That is the eternal life. But he who does not believe in the Son does not have eternal life. But the wrath of God abides on him. John 3:36. So, God cannot cancel that eternal life. Dili na niya makansilar. Okay? Now, kining eternal security nga itong hisgutan, wa ni magpasabot nga you are going to succeed in your spiritual life. Dili na. O ilabot. Wa na magpasabot tungod kay antagan kag eternal security kanang mulampos na lang kadayon, magmalampuson kasi mga espirituanong kinabuhi, dili. Ang atong relasyon ngadto sa Dios wa magaagad sa atong integridad. Does not depend on our integrity or moralidad or our virtue o hiyas or our success or failure. Wa. Ang atong relasyon nagaagad sa iyang pagkabalaan o sa iyang pagkamasaligan. Holiness and integrity. O ni in English. Now, if we are not eternally secure, paminaw,
Kung dili pa kita eternally secure, then God is not immutable. Basta? Dili immutable ang Diyos, and His word is flawed. Sayop, and His integrity is compromised. You see? What really is eternal security by definition? Unsa man yun? Kung ato guning kanang i-define paminaw. Eternal security is an unbreakable relationship with the integrity of God. Ang kasiguruhan nga dayon dili ni maputol. Dili na. It's unbreakable relationship with the integrity of God. Neither God nor man nor angel nor you nor oneself ang makakanselar o makaguba niining dili maputol nga relasyon ang ato sa Dios. Roma 8:38-39. Okay? Dili. Why makaputol ni? Bisan ang Dios dili. Ang tao labaw na. Ang kanang manulda dili. Ikaw nor oneself why makaputol makaguba ining maong relasyon nimo nga to sa Dios. Now, well, we don't need to pay attention to things like this. As doctrinal believers, ingon nga mga doctrinal, gitawag taog mga doctrinal nga mga magtutuo. Kay nga naman giingon man tag doctrinal. Kay nagabase man ta tong kinabuhi pinagi lang sa doktrina. Pulong sa Dios ang atong gibasihan. See? As doctrinal believers, we are only admonished pinagi sa pulong sa Dios to be consistent, persistent, pagkamalahotayon, pagkamasubayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, and to keep moving. Padayon sa pagsibog unahan sa atong kanang dili kasagaran nga espiritualong pagkinabuhi, unique spiritual life, and stick to the true scale of values. Okay? Pabilin gyud nga mao gyud nay imong kanang pasiuna, priority nga mao ang pulong sa Dios, and all those crises do become for us as opportunity. Nakuha nimo tong punto akong gidani mo? Kini bang mga krisis nga moabot sa itong kinabuhi? Mga pagsulay, mga pagpiit, pagduot, okay? All crises in life, they become for us, alang ka na to nga mga magtutuo, oportunidad sa atong pagtubo diya sa grasya o kay balok ang Ginoong Kristo. Opportunity. Mawito itong atong gitunan many months ago. Kung ang giingnan nga, problems in life are our friends. Sufferings in life are our friends. Dili na to kaaway. Ngano man? In heaven, we have no longer suffering. Wala na tayo mga suffering, wala na tayo pag-antos, wala na tayo pagsuway dito, wala. All things are passed away na dito. Mao na nga, kini mga krisis nga moabot sa itong kinabuhi, ingon nga mga magtutuo, oportunidad ka na. Gituyo ka na, kanang pahimutang na sa imong kinabuhi. Nagasabot ka. Kay, bitaw na, bisang ganing mga dili magtutuo, makasulti sila ingon niya na nga, everything in life has a purpose. Well, nagkakatuon po sila doktrina, dihapan ang buot, pasabot yun yan nga. Muabot gani ang mga pagsuway, mga pagpiit, mga pag-antos, mga kaguol, sa padya, mga kapait, kinabuhi, kana oportunidad sa atong pagtubo. Ato namang nakatunan gikan sa doktrina that we can only have the true and genuine stability and strength
anha lang nato sinati ang kanang tukma gyud o timos gyud, genuine nga kalig-on sa atong kalag pinagi sa atong pagpuyo diha sa Royal Palace nga Operational Divine Dynasty. Mo na Royal Palace. Harianon nga palasyo nga atong puluyanan. And it's a mental attitude again. The Operational Divine Dynasty is where God's power ana diha ang gahom sa Dios, stability, strength, success, joy, peace, happiness, and blessings. Na diha. Now, can you afford to miss it? Magkaako ka ba nga imo ng di panumbalingon? Pagkanugon, kundi ni mo na pahimuslan. Now, and why most of us just take Bible doctrine for granted? Nga naman. Moralag, walang nato hatagig pagtagad. Nga naman. Take for granted, believing, metabolizing, and applying it. Murag wa lang nini panumbalinga sa mga kadaghanang mga igsuon natong Kristiyanon. Wa lang. Wa gyud mo tuhop sa ilang kalag kining unsa ka bililhon ka manungdanon ni ining mga butanga. Inomdom ka niya atong gi balik-balik na itong pahinomdom nimo. Operation SLA. Unsa man itong pasabot sa Operation SLA. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Pagtuon, pagkaton pagtuon, pagkaton. Study, learn, pagtuon niya na, and then paggamit niya na. So mao kini ang proseso kini. Ayaw in town kanang i-take for granted ang pulong sa Dios mao kanay kinabuhi nato ingon nga mga Kristiyanon. Kasabot ka? Kaya ang Dios matinumanon. He is faithful in His spiritual and logistical provision. Wag yung pagkasipyat, wag pagkapakyas. Ang Diyos sa iyang pagsangkap ka na to. Wala. Philippians 4:19. In fact, ana siya, He is in the business of giving. Na siya, unsa, mora na buot sa Diyos. Sige siya katag. First, unsa man ang unang gihatag niya, giving us His word. Ngihatagan ta niya sa iyang pulong so we can study, learn, and apply it. Kaduha, He's giving us His grace provision. Dumdum ka sa grace provision? Pito ka grace provision. Bible, ang Bible, omnipotence of God, the Holy Spirit, divine plan for the church, right pastor teacher, privacy of the priesthood, logistical grace support, and spiritual freedom inside the operational divine dynasty. Ayaw na nakalimti. Niya ikatulo, ang iyang paghatag na ito og physical life. Kini nga itong physical nga kinabuhi. Kini bang nagaginhawa ta, nakaulakaw pa ta, nakauna-una pa ta. Noon siya may tuyo, nga gihatagan tag physical life sa Diyos. Ibaw ka? So we can know Him. Aron atong ilhan si kinsa ang Diyos. Kinsa o unsa ang Diyos. So we can adore and worship Him. Ato siyang simbahon. So we can serve Him. Ato siyang alagaran. And praise and glorify Him in this body that we have. Kini atong lawas. Kini atong lawas nga nagginawa pa. Okay? Magkipit-kipit pa niya atong mata. Kunsa?
Nakasabot pa ta nining atong ipangtun-an. Nagaginhawa pa ta. Nagalakaw-lakaw pa ta nining kalibutan na. Mao ni tuyo sa Dios. Unya ang ikaupat, gihatagan ta og 24 oras matag adlaw to be alive. Giving us 24 hours to be alive today. Karon. Are you aware of that? Niyadtong pagmata nimo ganiyang buntag, pagbukag sa imong mata, nagpasalamat ka ba niya? Siya ra ba'y naghatag niya na? Siya. God is faithful in providing all this. He gives us 24 hours to be alive today. Can you not give Him just 1 hour to study His Word? Bisag usara ka oras. Sama niya itong ibuhat karon. Mao kini. Apil na ni sa atong pagsimba kaniya. Kaya ang pagsimba gahatag kag bili sa iyang pulong. Kaya ang pulong ug ang Dios di man na nimo buwag. Christ is the living Word. The Bible is the written Word. Sabtag na. They are one and the same. See? Ayaw, di na nimo mabuwag. Useless di mo nag-iingon sa mga kanang common language niya. Useless the one without the other. See? Mao na nga tutuki gining mga puntuhang atong idani mo. Kaya ang Dios buot niya iyang kabubuton nga kita makakabot sa espirituhanong pagkahamtong kay kanagong spiritual maturity mao na ginganlan og fullness of God, pleroma. Fullness of God. Kapuno. Ephesians 3:19. Mao na anha rata maka higugma sa tiunay o sa bugos sa Dios sa atong pag-unsa. Padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na nga ang Dios nagasulti diha sa iyang pulong nga, if you love me, keep my commandments. So, I repeat, God operates on the basis of integrity. Niyang pagkamasaligan. He is not affected by the decision of a person. Dili siya mapiktahan whether that person believes in Christ or rejects Christ. Dili mapiktahan ang Dios. Iya lang nagihatag nga stimulus. Kung nakasabot, magkausabot pasabot og stimulus. Ako ning gihubad sa Binisaya nga pag-awhag o pag-aghat. I don't know, imong dawaton karang ahong paghubad, pag-aghat, pag-awhag, okay? Stimulus. Tanang pag-aghat, tanang stimulus, nanginahanglan ni og tubag. Og ang tanan pong tubag na ay resulta. Nagkasabot ka? Ang stimulus nga pag-awhag, ako kang taga-agihimplo, na mao manisagan itong ihimplo nimo nga magkuha ko sa kapitser nga tubig puno o ako kang aksyonan og bukbo ba, yabo, diya nimo sa mga tubangan. No, kanang akong pag-aksyon nimo yabo, mao na stimulus. Okay? Aron ka maaghat o maagda. Sakto ba ng Binisaya? Aghat, agda, awhag, okay. Mga synonym naman na sila. So ako nga aksyonan. Nanginahanglan man nagtubag, either magpatara ka diha, dili ka mo likay, or mulikay. O kanang mo gamit nila kasi imong mga kamot nga imong sa ibabag ni mga dili ka mabasa. Basta mo na itubag. Either magpatara ka or mulikay. Okay? So mo na imong tubag. Either or. Karon na may resulta. Now, kung
magpatara ka sa may resulta, ibaw na magkaroon sa resulta. Nagpatara man ka, buuan ka na ko, di basa ka, gusto? Namo na resulta. Or, umulikay ka, dili ka mabasa. So, mo ka na yung kanang patinaw nimo agi og pagtandi ba, to compare, to make you kanang understand, maklaro nimo unsa ning stimulus. Ang Dios naa siya stimulus. Kung bahin nas kaluwasan, unsa may stimulus sa Dios? Ang cross mao toy stimulus sa Dios. Pag-aghat nimo nga kanang cross, of course, dili magkanang cross may ang pasabot kadtong namatay diha sa cross nga si Ginoong Jesucristo, sto? Okay. The symbol of Christ redemptive work mo ang cross. So karon mao na stimulus sa Dios alang sa mga dili magtotoo, to all unbelievers. Kung di pa ka magtotoo, di pa ka Kristohanon, then mo ka na stimulus nga kanang pakita sa Dios nimo. Naran nimo mudawat ka ba o mosalikway. You see? Mo na imong either or nga response o tubag. Okay? Mudawat ka ba o mosalikway. O kana either nilang duha nga imong pagtubag na ay resulta. Okay, ang basihan na to ang Juan Kapitulo 3, versikulo 36. Abrihin ang imong Biblia. John 3:36. Unsay gisulti diya in English. In English lang atong kuhaon. He who believes in the Son, kanang Son si Jesus Christ. Si kinsa ang mutuo sa anak, okay, may kinabuhing dayon. Okay? Mao'y resulta. He who believes in the Son has eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life. Why eternal life? But the wrath of God abides on him. Ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya. Mao ni resulta sa dili mudawat. Kasabot ka? So kanang kapungot, dili yun na kay kapungot. Kaya di man mapungot ang Dios. Kaya gani yun imong analyze ang kapungot sa laman. Di man magasala ang Dios. But pasabot, that is some kind of language of accommodation nga masabtan nimo nga unsa dili malipay ang Dios kanang kon imong isalikway ang iyang bugtong anak. So kanang kapungot diha nagpasabot sa linaw sa kalayo nga mo'y dangpanan niadtong midumili o misalikway kang Ginoong Jesucristo. So ang kapungot therefore linaw sa kalayo nga giingon sa kadaghanan nga impyerno. I hope na sabtan nimo na. So have an open mind kung maghisgot ani. Do not have a closed mind. Kay di ka kasabot. Ang Espiritu Santo dili magkapatinaw nimo. So kini atong gisgutan, bahin kini sa kaluwasan. Okay? So kung buot ka nga panag-iya nimo ang kinabuhing walay katapusan, eternal security, then mo kana. Mutubag ka sa positibo sa maong stimulus nga gihatag sa Dios. O mo na nga. O okay, alang na kanimo nga Kristohanon, my fellow believer, God says, if you love me, keep my commandments. So, ayaw kalimti katong SLA, study, learn, and apply. O unsa man ang imong tubag, mo dawat ka ba, mo salikway, God is not affected by your decision. Magpabilin siyang perfect sa iyang kinaiya.
Igo lang siyang naghatag nimo og stimulus. Okay? Mao na ang kabubuton sa Dios. Klaro kayo ang 2 Pedro 3:9. Kung imong abrihan ka rin imong Biblia po. 2 Peter 3:9. Dili buot ang Dios nga naay malaglag. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Kang tanan unta, but pasabot, maluwas. Apan di man tanan maluwas. Ano man? Tungod sa kinaiya, kaugalingong kabuton sa tao. Naman tay kanang freedom of choice. Basta, gihatag po na sa Dios nato. Grasya gihapon, ipagamit na sa Dios. Mingon ang Dios nga tagaan ka na kog hingpit nga kagawasan. Kagawasan sa pagpili. Gamita na. Apan with that, uban niya na mao'y anaay responsibilidad. With that perfect freedom, complete freedom goes responsibility. Okay? Mao bitaw ng ato ning i-picture lang nimo itong i-drawing ng capital V. Unsa man ang capital V? Volition. Sa ilaingan sa volition, free will. Capital V. Unya ang itaas niya na sa taas niya ng capital V, dako nga R. Unsa man ang R? Responsibilidad. Okay? Ang volition sa ubos, sa itaas, R, responsibilidad. Akong balikon, God gave us perfect freedom, complete freedom. But with that freedom goes responsibility. Ang buot pasabot, sa tanang desisyon itong himuon, kita ragyod ang manubag. We are the only one answerable, responsible, and accountable. Yan ang mga desisyon na. Kasabot ka? So ato ning ipadayon ugma. Kaya daghan patag pagkahisgutan, kini may labot gyapon sa atong pagtuon sa the Doctrine of Divine Guidance. So, gidapit ka gyapon, pagpadayon, pagkamasubayon, pagkamakugihon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Kay daily naman ang atong pagtuon sa Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry nga atong gipahimuslan nga grasya gisangkap kini sa Dios alang sa atong kaayuhan for our benefit, spiritual benefit. Kung buot kitang madinaugon sa atong Kristohanong pagkinabuhi na niya giandam gitagana kini sa Dios kanatong mga anak niya. Ikaw anak naman niya sa gumikan sa imong pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga mong ipahimuslan. Kining imong gidugang pagyong pagtudlo ka namo sa imong mga kamatuoran o Dios. Salamat niini pinagi sa pagahom Espiritu Santo kanamo Dios. Among naklarog na tataw ang imong kamatuoran, ang imong kabuton. Uban ni kami sa among paggamit niini sa among adlaw-adlaw pag-atubang sa bisag unsang circumstances kinabuhi. Salamat o Dios niining imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Dada kami pagbalik dinhi ugma aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong sa among spiritual momentum. Ubani kami sa among pagbugbuwag karon, ilikay kami sa mga kabilinggan, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.